Miyerkules ron guys. 2023, July 5. Kauban ako ni ini guys, sila si Ma'am Bilin, si Ma'am Flor de Lisa og si Ma'am Amy. Nagtanaw mi aning mga mansinitas guys. Kini mansinitas guys na hinumdum jud ko sa akong amahan ni ini. Mo na naka ayos balatian sa akong amahan guys sa panahon sa pagkalibang niya dito sa bukid. Naluoy kay ko pagtanaw sa akong amahan ni ini nga nagkurog, nagaguroy sa kasakit sa iyang tiyan. Ug ang maong kahoy maadyoy nakaayo ni ini. Kini mansinitas guys. Kasagaran kini pagpanan nanging ni og manok pero ayaw jud niyon intawon ni i-ignore kay dako jud ni kaayo og katabang sa inyohang pamilya. Magkuha lang mo og dahon ani guys, inyong lapuaan, lagaon, og di mo maayo sa dahon. Magkuha mo og gamot sa mansinitas. Kamo rin mag-igo sa tubig guys kung igo ba ikonsumo niya ng adlaw. Kay di man mahimog paugma-ugmaan magsimang kaglagaan hantod nga muundang ang imuhang pagpahungaw sa imong gibati. Basta kining mansinitas guys, ang bunga ani makatambal ni sa kagutom, tambal sa kauhaw. Pero ang dahon o ang gamot ni ini ayaw gyud intaw ni kalimti. Tambal ni sa diarrhea kun kalibanga. Bye-bye guys! Bye-bye! Aduna po'y ikaduha day guys na kung nakitaan ani kaning limon. Doon na po kinaibaw ani guys kaning limon. Anangay ujug ko ani og duha makabuk dito gihatag. Kay aga kong anak giubo guys, mo ni akong humulan para iyang imnon. Kuan po ni guys para po ni cleansing sa ato ang tiyan, murag suguon ta ani pag gawa sa ato ang gibati. Pero dili angay kakuyawan, di ka angay mahadlok. Sige lang kaanig pa buhagay. Sige lang kaani inom, sige po kaani suguon nga to sa CR. Mo ani salaktod guys, mo ani siya ang cleansing sa ato ang tinai. Di na ngay kadlukan guys, ubo, kalibanga, anak madani siya guys. Naikog ko anis tag iya guys, kay ako ang igagaw man di ay. Mo to tingalang gitagaan ko kay naikog po siya naho kay kami man punobana ni namalit og foam. Foam ni Ma'am Amy kay mobalhin naman siya sa ilang balay. Mo na nga gipupuan in taon mi nila. Hapit na guys, mobalhin si Ma'am Amy sa iyang mismong kaugalingong panimalay. Kaning magtiayon nga among gipalitan guys, mga senior citizen na pud ni. Naluoy baya mi ani nila. Mo nang duha jud ka po among gipalit. Kay di pa man tagamiton ni Ma'am Amy nang usap, nipalit naman siya kay aron mapalitan ang mga senior citizen. Tanawa si tatay mo nang unay pagpamupo sa limon nga iyang ihatag namo. Malumoy lang kasing-kasing guys. Daghan silang tanom sa palibot. Ay butong, na ay limon. Wa pa ko kakita sa parte sa luyo nga bahin ani guys. Ug unsa pay kuan murag daplin sa suba naman dito. Mananagat niyang bana guys. Pareha namo. Nahinumdum rin ko Uncle Lenny ni Ma'am Nim. Ma'am Nim pa kito bitang sekretaris barangay. Yang papa og si Jamo igsuon. Nalipay pud mi kay nakahimamat pud mi ani nila.
Dako-dako gamay sa family. Wala yun dahil kanila mo Moro na dai, moro man sa kada ko dai gamara mi difference sana moro na mo sibo sa mo dan kay pamilyahan to. kay dali isa ka rin. Ako min lagi ka may difference. Pila 3-5. Yun ani dai kan kuan. Oh, upat ang gilap dun. Double mo na yung Nakita na kas kadinjen, Len. Oh, gapon lagi. dito rin ma. Isa ka nun ni pautang. Dito rin ka naka subida. Ito na lang babaw na ganun. Pareharan na sila kuano klase. Oo. Ayaw ka ba? Kanang uban single na gaw. Double. Dili, Agad double ka rin. sila tanan. Ah, maura na sila kana? Oh, double ng duha. Duha Wala ka ng duha ka ng Ah, pamilya. nya kanang pamili tagpila pod. 3-5 lagi. Nya kanang double. 2-5 na lang na akong yatag. Tupay man kasi tupay na mo. Mao ba? Kato na mga babaw pili tanawon tay. Oh. Si Jamo di tingali ning yung mamaso no? Oh. Ikaw to no? Hindi mo masol po dyan. Isari-sari mo kung may aring kuan ba aring loud imo mading bana di ay. Anak Kay siya. kaning imong asawa aho maning paryente. Kani? Kana si kuan. Oh na. Awa. Are kay murag lugar. Ikaran are. Oh. Are ikaran. Sama ni tay pautang ninyo ni tay or Pautang din. Birthday. mo lagi og sa tapak wa jud mo magpausog pautang. Ano ko ikatapal po. Ah, ah. Utang mo lagi ka Virginia. Utang mo lagi. Kung ibayaran mo niya. Kuan na, bali. Isa ka adlaw tunga ano to. Ikaw din. Pero nga din ha, kay wa ugig ko ikatapal. Kung pag-inom na tiguang. Matay din niya. Na, di man maluto tog tugas. Ha, humukon gahion. Humukon? Paul, Paul, tabangin ko ang po. Sila mo. Ni ari dire. Mura ko pero bayaran na ka ha. Hoy, tambal ng mansinita. Ming Ming. Mabalik pa ka na og sod ana og Mabalik good to. kay mo tan-aw ma jud kuno sila si ma'am. Mo lagi. Ming sibog Ming kay ihikad kuno gamay anak Ming. Paul. Oh, John Paul. Ago. Imong misis? Akong bata. Aw. Mura magahi sa man eh. Amo ni siya. Na may rabi rice ani kay. As ilalom. Pero dires ko an humok. Humok yun di ay. Ay, yung bata. Mangihi. Dili mo lapos. Oh, di